ka? Nani rin Papa ko lumay. Papa ko magai. Mama ko lumay nanay. Nuni daw ang sagdana ni mama. Kabang wa? Kabang do boss wa? Lanay. Nuni. Ira na man jud pud karon kay man day klase. Sabado man ron. Do ko ik? Kuni ko. Ha? Do ko ik? Kuni ko no. Do ko ikitay? Thomas, day ko ka na. Thomas. Wala mong gusto, Thomas. Kay nag-rain man. Hi guys! Good morning! Ako na po ni si Jane. Sabado karon guys, sinja mong gawas ta kay si Takuya. Di daw kuno katugon panggabi man si Janja. Di sa katugon ba, sa mong gawas na laman mi. Magpalit siguro mi o kuan karsonis ni Ja o sanina ni Akio. Depende sa time kung unsay kaya sa power. Kaya kung katugon na po balik, kung uli na po tagbalik. Tanawon na to kung unsay asa tapadong ron. So ato na to guys, kay nanas ta kuya ni balik na. Si Akio po ning gawas na to ana ning una. Akio pa. Ning gawas nagdaog kuan. Amo na yung kiskitin eh. Excited na ang bata mo gawas. So na, jitin siya still. Come. Ako na go. Motsi na hindi papa. Dikiri. Sige, gambate. Kumbate. Sige, kumbate. Go. Oh, sugay. Sugay. Oh, sugay. Kabaw na si Josikan. Go, go, go. Sugay baba mo dito. Magati kotsi. Hidari magati. Hidari. So ka. So hidari magati. Oh, bako sinaydi. Abo na kay dan. Papa, akiyo kasa. Alsa lubot. Asalo. Asa giba sa lubot baka ang gitara ng gitang kani seatbelt. Isundo po sa asa lubot. Basta namin diri ba magpagas kaysa ki malingaw ang mga robot nga magsadyaw-sadyaw. Namo ko na yung mga robot nga magsadyaw-sadyaw kani ay. Wata robot. Wata. When the rain is falling down, I can turn it all around. Baby, can't you see? Balaguan ba gawas? Laay manggudpud basta nalasud kon nice bay. Uy si Takuya kay natug naman nan pud na ganina. Inja namataba jadi na kuno sa katugon balik. Nakigda nga mong gawas daw mi. Guys, grabe ang traffic as in. Dito pud ay grabe traffic pud kadto ang padung dito. Kan kana tiri ya kan. Naong sanang ukang ay. Nawanin juga guys ang traffic. Oh no. Dito orang 5 dito ay. It's a small world after all. Ikabi? It's nauwaw. Hazukashi di papa. Shy boy. Inay-inay. Ba. Inay-inay. Ba. 袋がね混むんだよ今また混むのよ。な。見えてんのに入れんのに。 Traffic na pod. Traffic na pod. Naday traffic light guys, mong traffic na pod. Diri ko ning losot sa una guys, katong nawagtang ko ba nga niabot ko sa 7-Eleven, diri ko nga kalsada ning losot. Kani ay, diri ko ning losot nga kalsada. Akang inani ni magbayad diri guys, touch lang. Unsa naman kada na? Grabe, ganina pa mi diri guys, baka nami diri McDo. Gikan mi na ato Uniqlo nami diri sa McDo. Grabe pud kay ka traffic diri agay. Mag-McDo na laman ta kay may
Jollibee diri sa Japan. Mo ni among substitute sa Jollibee diri guys. Ang tail niya kaya ipangtungtong na ka. Put down your feet. Put down your feet please. Sit down. Sit down please. Guys, grabe ka traffic diri sa kuan guys. Macdo. Unya, grabe ang mga Japanese nga manners ba kay kabalo jud sila kanus sila mo sunod, kapila sila, di sila kanang awa ang mga distancing silang sagdanan. Distance nila, di ba? Nana sila gi-follow daw guys, manners sa Japan daw kung kinsay mo sunod, asa ka dapit mo sulod na daw. Sabay ko. Kasi takoya kay mo sunod na siya sa kanang puti nga sagdanan. Sus, kung sa Pilipinas pa niyambot naman lamang mite. At tanawan ninyo guys, di ba? Ang sakdanan nga katong isa dito kay waning sulod. Kay kabaw man siya nga si Takuya ang masunod. Na sila manners jud kay na nakadisiplinado ang mga tao diri guys. Kabaw sila ba di sila patakag kanang suod lang suod mo nang di kadyo ang bangga diri ang ilang kalsada kay limpyo. Inana guys. Mo nang makaamis diri sa Japan guys kay ang mga tao baka disiplinado. アップルパイ一つ。といちごのシェイクパパ。じゃあ以上です。ダイエットなpunta diet. じゃあごまでお願いします。 Nagkuhan ako guys, nag-vegetable salad o apple pie din shake, strawberry shake. Oh, brato ra kayo mong nabayaran, no? はい。 Nani tabitay? ポテトつけなかったよ、あっくん。 Muro kag kurik ba? Tanawa pa pa, kyo no, timit eh. Nani tabitay kurik. Nagunahon na si Japan, dyan kamot プレ pinabutas. ジデントじゃ。 Yun naman. 恥ずかしいって思います。 Makalingan yung bata. Magic correct yung bata mo. Tama. Ako proud man jud pud ko guys nga Pilipina ko pero kanang makita jud nimo ang difference gani sa mga Hapon sa ilang pagkadisiplinado. Grabe jud ang disiplina nila guys. Nja musunod jud sila bang pero naman sa mga di musunod tagsara pero kasagaran sa ila kay musunod. Unsa ilang kalsada po diri guys kay tagsara ka makadungog nga nagbusina. Tagsara jud ka jud magbusina. Kanarang magbusina sila guys kung kanang hapit na jud magkabanggaay mga inana ba pero kanang magbusina lang kay padalion ka. Tagsara ka jud wa jud ka jud wa ka jud so far sa mo ni Takuya nga nagsige miguban wa ka jud ko kadungog kanang jud mo busina na sila kanang murag i-warning ni jud ba kay hapit na mabangga inana ra kanang murag emergency ra kay mo jud daw na sa diri sa Japan katong nag-eskwela ko kignan sa jud ko sa maestro sa school sa driving school nga magamit kag busina tagsara kay diri sa Japan inana daw ja ma-differentiate na hapud ba sa Pilipinas kay sa Pilipinas di ba ang busina kay tut kanang pagdali or something inana ba mo sa nagisulti ni Takuya ang ijang na found out sa Pilipinas daw nga kalahian sa kalsada diri katong niuli nakauli naman sa Pilipinas kuan daw saba daw ang kalsada sa Pilipinas sa masaktaran kuno ba kay kanang bara-bara gani kanang diri mo sa Japan guys ang ilang na sila gi-follow nga distancing na sila gi-follow nga kanang rules jud ba kabantay mo sa kung kabantay mo sa mga video na mga daghan ka dumig kanang mag-travel mi nga na mga traffic light ba nag-follow jud na sila na dyan ay mga sign inana sila diri guys diri po nani abunay バックしてきて。 abunay ni nani atras sa mga tubangan guys 曲がれないんで、ママ。 mabangga ka ba namis imong likod di mo tahon kitskitira yo 分か papa ってるセンサーもあるから。 カメラ ning atras siya ba pero kabaw sugod po na siya sa distance ay バ maglisod ックしてきて、ママ。 maglisod manggod siya kuan maglisod manggod siya turn right ja dito guys ba kay ganina kay nag traffic na di ba kay wa man naman ang singgo ay mag-follow dyan na sila sa traffic light 混んでるね、ママ。 na sila i-follow nga traffic light ba ang ubang hapon ka na magdali-dali kay mo ingon nagdugad sa uy na ba mulikramo ra na sila pero di na sila mo busina di ba ano papa ano Takuya bakos ta to kinukurumawa papa wa pipot sinay jang pit sinay jang いや、あれは分かってるからいい。下がらないとこっちが曲がれるのよ。 inana sila guys ほらあ kanang そこにセンサーが黒いブラックのついてるでしょ、分かる。
あー、そっか。あ、すごいじゃん。で、あそこにカメラがあるんだよ。すごいじゃん, Papa. だからぶつかんないんで。Ah, naday sensor. Ang kuan day po diri guys kay namong go traffic light, ja kung di ka mo follow sa traffic light kay dakpon man gud po ka sa pulis mo na nakakuan po nila diri nakanindot kay namong gud sila pulis kay anytime nga masakpan ka nga nagbuhat kag dimadyo, dakpon kag pulis mo na ang mga hapon kay magamping jud sila inja simbako pud kung makabangga man gud po diri guys kay dako kajug bayad as in labi nagtawo imong mabanggaan katong pag-eskwela na dito sa school kay gistoyahan jud mi nga sus grabe mahala sa bayad kung tao imong mabanggaan ja kung mamatay pa jud simbako kay makabayad ka o kanang labi nagnay anak imong suportahan ang anak mag-support ka sa ilang living inana ba inana ka mahal diri guys mo nang disiplinado jud ang mga tao na jud na sila an distance ang ilang sagdanan ja katuganing ako nabangga ako nga kuan ra saghidra gasgas ra jud as in gamay kaadyo guys pero nakabayad ko og 4 ka lapad inana ka mahal diri sa Japan guys mo nang siguro pud ang mga hapon ba as much as dikan kay kanang magamping jud sila kay para di sila makagasto ginana ba kay mahuog mangud sa wasted money kung di ka magamping makabayad ka ginana kadako sayang ba ang kwarta anja di na pud nimo mabalik labi nang makakuan kag simbakog tao di na ba nimo mabalik ang life sa tao di ba mo na siguro sila mo na sa eskwelahan kadto eskwela pa ko guys kay istoryahan jud ko nga kanang magamping nana mo na siguro diri ang mga hapon nga magamping jud sila ja mo follow jud sila og rules ba kay either madakpan kag police or makabayad man ka mo na magamping na lang ka mas madyo pag magamping na lang para walay complication di ba Kaya po. unya no nabasa basa inja diri po day guys kay ilang lisensya guys kay kuan papa goldo no mingkiwa gonin ato Butskinay gonin naru Butskinay nara gonin de goldo naru あとポリスもなんで。 so ang ila pong lisensya diri guys kay after 5 years kung wajud kay bangga or wa ka na pa police kay ジョンは今緑。 aha kay beginners man ko green pa daw katakuya kay gold ang diri sa Japan guys kay ジ nan ェーン青だよ。 aha karon guys kay ang diri day sa Japan guys kana sila kanang kalahian sa mga level sa ilang license ba aha kay beginners man ko so green pa after 3 years kay mahimo daw blue sa after 5 years kung wajid ka na bangga or wajid ka na pa police kay mahimo sang gold kasi takuya nanin papa untin stero takuya wa takuya mo nanin mingkyo mo tiro 30。 Tangjo. Sila kuya daw kay 30 years nang ga-drive in sa wajid sa bangga guys grabe kaluwi sa Ginoo praise God wajid bangga si takuya guys sa mo ni hangtod karon kay gold ijang license kung mabangga manggod ka guys kanang imong gold nga license kay mo balik na sa Midori papa bots kita ra Midori 違う青。 aw tato ato mata bots kiro na ra mata Midori 緑に赤いね。最初の1年だけ。 aw dake kung mabangga daw dahil kuno ka dahil sir mapapulis kang imong gold is mahimong blue pero di daw mahimong green kaya ang kanang green is beginners papa ano Midori wa beginner dake そうだよ。 so ang green daw guys kay beginner ra daw inana diri sa Japan guys so that's it abot na to sa bahay guys dagan ka jud gitabi ganahan ra ko mo share guys kay para napod mo alam ba nga inana diri sa Japan another kuan about Japan so that's it guys uli na ta uwan pa what will you say to mama nani kayo no Uwang glazo. arigato wa Uwang glazo. mama arigato wa Uwang glazo. huh? Damamin. Muna yatong napalit niya kiyo guys si Zay nagpili kay kuan ba ka ng lingkuranan cute akang arigato mama wa akang mama arigato wa desai itashimashite Sino? oishi Isu ni kurikura. Isu kura daro. そう自分で選んだでしょ Isu no tazama daro. 椅子のパジャマだねありがとうママは Isu no fuku dayo. そう椅子の服だね椅子daw ang design sa ijang sanina daw sa ijang pajama Mami.
Akang tissue, please. Miti, mama, kita na yo. Ja, tissue, please. Please? Onegai shimasu. Ah, Sugay! Sugay, thank you very much. Pwede? Hindi mo touch. Iyo na niga iyo. Arigato. Nanamisa, bye guys. So that's it for our video today. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone. Hope to see you next time. Bye, Akang. Bye, Amping. I'm playing. Thank